1 minute 37 seconds later. So, what's up mga kasiyaw? Karon mga kasiyaw, mayong adlaw kanyong tanan. Karon, na napuntay bagong pasiaw na pod para malingaw mong tanan. So, kaning akong pasiaw karon para ni ninyo. So, sa katong wala pa ka-subscribe sa akong channel, ako dahil si Probinsyanong Siaw, please subscribe Probinsyanong Siaw. And hit the notification bell, like and share, bill all para updated mo sa mga coming na kong mga video nga ipang-upload. So karon, kaning pasiaw na ako ron, usani ka contest ug pamana nga padaghanay ug kuha sa ilalom nga kausarang mo salom inigtungha ipon ang kuha ug unsa kadaghana. So ang tulo nato ka contestant mao ang Japan, Amerika ug Pilipinas. Inintindi ito, Pilipitan dila nito. So karon kaning usa ka contest nga gipahigayon dito sa Tumoy sa Pantalan sa Lase. Karon ay mga judges na, naidahang kay mga tao. So di ta maglangay-langay. Ang pirmirong contestant mao ang Japan. So ready na ang mamalanaay sa Japan. Kaandam na siyang pana. Papers niya. Antipara. So, gitay man ang Japan. Gadula nagpana ang Japan. Ready na. Ambak ang Japan. Pak! Giurasan. Mitungha ang Japan. Og 30 minutos. So, dugay kayo sa ilalom sa dagat. Palakpak ang mga tao. Yay! Palakpak ang mga tao. Yay! Daog na gini. Pasarang. Dugaya wala mo tungha ng Japan. Pag lantaw sa kuha, gitimbang, kaya na may kumprador, gitimbang 5 ka kilo tanan ang kuha sa taga Japan sulod sa 30 minutos nga pagpamana niya sa ilalom. So daghan kayo. So gitawag na po ang sunod ka contestant mao ang Amerika. Ready na po ang Amerika. Salom mga Amerika, pak! Salom dito. Dugay paabot po mga tao po. Hintungha ang Amerika. 2 ka oras ang Amerika. Hintungha. Pagtungha sa Amerika, pagtimbang sa kuha, 15 kilos. Grabe kayo. Galisod pagkadaog ng Amerika pag langoy niya pasakas taas. Yung mga tao, palakpak ng mga tao. Yung mga tao nga di nagibapil din ng Amerika. Kaning Pilipinas anay, wa na ginidaganan. So, ang taga Pilipinas, wala. Mawadig paglaom, gitawag na po sa mga judges nga, ang katapusan tong contestant, mao ang Pilipinas. Pilipinas. So, kuhan man ta, mumani ato ang tradisyon rin sa Pilipinas, labi na sa probinsya, ang pamana. So, ambag ang Pilipinas! Pak! Ambag itong Pilipinas. Kinadugayan mo mutunghag yung Pilipinas. Ang uban, nagahinuktok naman. Ang uban, nahitagpilaw. Nakakatulog na ubag pinaabot. Hintungha ang Pilipinas, 5 ka oras. Pagtunga sa Pilipinas, naningala ang mga tao. Kahingtungha ang Pilipinas, bisag usa ka isda, wa gidala. Di, ingon turadog, oh, asa man na imong isda? Contestant number 3, Pilipinas. Iyon ang Pilipinas nga, dili na nako madaog, pasaka. Munang hingtungha ko, kay gakuha kong kumprador, kay adto magtimbangay sa isda sa ilalom. Pero tingdagana, kayong tunghang Philippines. Kakuha atong kumprador kaya atong magtimbangay sila alam sa dagat. So, mura kita kung pasiaw mga kasiaw. So, dagan kayong salamat kayong tanan ha. Kay lingaw-lingaw ram gining ato ha. So, bye-bye!